Maayong adlaw mga igsoon, hisgutan nato karon ang kalabot sa dakong larawan nga gihisgutan sa Daniel Kapitulo 2. Kung karon pa ka sa ako ang channel, palihog ayaw kalimot sa pag-like, pag-share o pag-subscribe para ma-updated ka sa sunod pa nako nga i-upload nga mga videos. Tara na mga igsoon. Ang dakong larawan sa tao, ang ulo nga bulawan nga nitakdo sa unang mananap nga mapinta sa Daniel city 3 ug 4, nagtiman ni Nabucodonosor ang magtutukod ug ang hari sa Babylonia. Ang dugan ug ang mga bukton nga salapi nga nitakdo sa ikaduhang mananap nga mapinta sa city 5, nagtiman sa Medo Persia. Ang tiyan ug ang paa nga tumbaga nga nitakdo sa ikatulong mananap nga mapintas, nagtiman sa Gresya, lakip sa Macedonia. Ang mga bitis nga putaw ug mga tiil nga may bahin nga putaw, may bahin nga yutang kolonon nga nitakdo sa ikaupat nga mananap nga mapinta sa city ug 8, nagtimaan sa Imperyo Romano ug sa katapusang napulo ka hari niini. Sa Biblia, sigon sa larawan sa tao sa Daniel 2, dunay upatra ka imperyo busa sa pananaw sa Dios ang tanang pangagamhanan sa tao. Sa tibuok kasaysayan sa tao, hinimo sa upat ka imperyo, ang mga imperyo sa Babylonia, Medo Persia, Macedonia, Gresya ug Roma. Sigon sa tinanawan sa tao, natapos ang imperyo sa Gresya sa pagkamatay ni Alejandro nga bantugan. Apan sigon sa tinanawan sa Dios, padayon kining imperyoha sa mga sumusunod ni Alejandro sa iyang upat ka general nga nagbahin sa imperyo sa upat ka seksyon ug nilungtad kini hangtod sa pagsugod sa Imperyo Romano. Murag natapos na sabang Imperyo Romano, apan sa pagkatinud nagpadayon paghapon kini ang katapusang Cesar sa Imperyo Romano. Mao niya si Antikristo ban sa napulo ka hari nga gitimanan sa napulo ka kuyamoy sa tiil sa dakong larawan. Mahingpit sa katapusang Cesar sa Imperyo Romano o sa napulo ka hari niya, busa sigon sa Biblia naa paghihapon ta karon sa Imperyo Romano.